hilin eh. Maadong buntag sa tanan, maadong adlaw ng Lunes. Yan na po ko sa katubangan. Magsuroy na po ko dinumagan. Daghang salamat Lord. Ano po ko nagpitak-pitak nga paghang mata. Tubangan dito bahalag mo nagsigbin. Good morning sa tanan. I-update ko sang dinumagan o pila ka buo. So, anis sa tanan. Six, eight, 10, 12, 13, 16, 18, 20, Buti. Bukaan magkagsuman. Bukaan magkagsuman. Ada dito nanay. Good morning yan ah. Bukaan magkagsuman. Hasag nanay ikaw. Oh, love you, day. A few moments later. Patay naghang yung nasa kilid. Para matiwas ang tanap-tanap nun ah. Ano matiwas ang tanap karon kay nako maghimo kog suman daanan surutun dari. Pagpapakanas mga mabait kay pagunan hagi pangaan mo kuan. Mabait tagang mo lang huy. Wala hilang na. Siguro naglangit. Abang inita. Halay susunusip. Sila na totoo bus. Kabahan na sila ka nag-harvest na sila sa kuan. Kanan na ay ilang tanong. Ikaw mo na mag-evaluate mo na ilang pangipo lang nila na kung hanggang ilang mga tanong bala kung sila galang taon nila. Mana mag-evaluation gani ha. Wala lang panguha na nila ilahang kuan drugs at abaw. Kanang community garden at bangang panisang balanghuyan. Sila to ah. Nanay. Po na sila sa ilahang kuan garden kaya mo nag-evaluate nanay na Vicky Vicky. Kas kabang. Asus kabang nay. Kabang to boss? Kabang si panda to ah. Panda si kabang. Nas kabang sa boss intagbong.
Dede ko ilawom sa Bulanghudan. Naglantaw ako nila nag-harvest sa ilang garden kay lampos mama Alice dadto. Kapag susi yung Bulanghoy dari kay magtuwas ta kog tanom sa kay naam gibuhat di ay kay magpaano ko magsuman ko tinamis. Sorry sa kusang Bulanghudan dari kay patong gibabad tong pilit mong liit sa pagkudala sa kuana. Kaniyang Bulanghoy sakto buto yung taga na lagi ni suwaw. Kaya naning init na lagi. Kaya sabi naglabay rin kaya sa baron. Pakwit mo sila. Bitaw. Parang Bulanghudan di sa na-harvest na ho. Kaya sa yung taga na kuan sakto turingan nga taga na gutom dya. Si Upa Violet po di magpasalin mo walin ha. Lampurnasa sa pilan ni Kapuno. Kaya gatra po ko mo ulit lagi sa upaw. Diyan, di pa po di ko pwede dyan magbangod. Di pa po ko pwede ani mo ka na ng Bulanghoy mo nang di sa sinahilabtan. Asa sa ding pagwangon. Diyan, kuan di ay sa tao din yung pazag ni Inday Herlin ang bunso. Nagkuan na po siya. Nagsugod na po siya suroy-suroy kay ganahan na siguro po. Karon sila to sila kuan karon kanawa sila Steri og si Aisa. Ako dugay jud ko dali generous bay sa una pa sa pa ko mao pa hiwa jud po ko pa jud ko nga to ng kanawa. Ja. Sang kabats di ay bats 1993 nag-reunion di ay sila. Ning tawag na ningon nga ano kuno wa ko ning atin sa bats namo. Bisag wa makatiwas po dahang kuan ko lagi tawagan ko nila nga pangarian ko kay kung apil kay kuan gikan kong operahan jagyan po ko ng hospital to kanilahang tinai lagi o di mo tinai isang pangkiyas may problema mo nang salamat laman to hang classmate ang bats nga ning tawag na naging bait. Salamat kaadyo. Bisag di ko makaatin. Salamat. Remedios Kuray. Mara kong igor ako gano'n darig tuzok-tuzok, libot-libot dari hang garden, sang buwak, taris ang binunahan nga bag-o, baong tinang mga Bulanghoy. Kalis abo kay og say magsuman na sa kusbay tuzok daan din sa unas bisag wa pa ko operahin na sa kusbay. Ugay mo tawag nga extra trabaho na kusbay. Salamat lang kung mo tawag og ma-extra ba ko paglaba o sa wa naman po ko tawag sa igagaw kay kibaw man lagi na ponder ko man na kusbay karon. Dako tuzok lang Bulanghudan. Di ko mag daob-daob fokus ang abuhan maghaling kay magkuan na magbudbud na pod or unsa diha magsuman magdinumagan mao ra niya karon hinahinay nakatudaing nasiging na nga magamping kuno ko kay bisin ko mabughat daghang salamat ampor fokus Ginoo ang hatagan ko kawalay gabas kog pirmi kay kanina pa ni kay sikay hinahanglan jud ni kay sikay kay napamtay bitik tuwaan. Si Upa Violet po datingan ako pila nakasimana pila naka 3 weeks na siguro o 4 weeks na wala siya upload. Si Hermelita Balit ang ipong tanang ang ito ang isugo gapon nga pangatuon sa kaupaw kay actually ko kabalakang ano na mag-online. Gitamad kuno matud pa kay nagtagalog tinatamad kuno siguro dinasa idahang pagbuntis okay ra pud basta makapanga basta kay makapangamusta mi online hindi ko ta mabalaka. Karon di ako sa Bulanghudan ilawom kaya nagtataw dato na fokus bay kabibos-ubos lagi kaya nang harvest sila ko pwede dito mo atin mo apil kay taas mamaalits nang di ako sa Bulanghudan talan-talan sa Bulanghudan mga musta lang ako dito dihas Germany si
Monsyugster Bawaron. Dan kamusta ma'am? Kung amping kanunay ug asa makadapit. Yung mga tiglantaw sa hangkuan nga ug asa dapit sa kalibutan, sa gawas o sa sud. Dahil salamat yung tanan sa inyong pag kanunay lantaw sa hang pajag. Magsinglili kanunay sang pajag dengan salamat ug iapil ug dili ag pajag din dahirlin. Nag-harvest nag ilang community garden. Palhi. Kung saan mo pala tukarang ano eh. Taggato ko ba sa taggatos ang kilo? Gatos. Manghatag ng biban gabaan pa ka. Tibag tagatos. Oo, sa Facebook ang naghana, mga ilulundon ng aning with kulo. Lami magaling ilahas kuan ilabiki. Doktor, nakahanda lagi ng ilan diha? Panghatag naman lang yung juki. Dikid ang pikas, ilas ganilo ba? Tapos basak na itok ng ilang Kaya ilang abot sa ilang community human na magkuan, human na mag-evaluate. Kardin. Masabay panguhan mo Jen, magpinakbit ka? Yan na food, oh si Vicky food. Nala. Pinakbit, why Sa may ato, sa may injo. Oo. May mo na yun. May mo ki. Ano ko ba sa digdig abono ba? A few moments later. Kalis na lagi mo ni nga ni, Dalton. Uy, itun. Tire, ano po nito yung tir? Dalton. Pati habi nung natukaran ka, Ito, nagraw to karang kay di man ma. nakatog. Naa may saniganan. Ate ni, wa man ni smooth na ni. Tugo na ni, bebe. Luoy manawan na. Gamusdok na. Gamusdok na sa Dalton. Itik na. Sapot na tir. Sinilas. Ay, sige nga ni Duzanan. Maangay na. Ay, Bilong. West Virginia. Maangay na. Ibili naman na dang. Gamusdok na floor. Ibilin ko no. Sapot na. Ibili ko na gabi na ako bantay. Gatas. Oh, na may suso pa sus ana natin. Ha? Ito na mo ban pa ka? Tugo na. Wala ba mo hilak maangay daras Duzanan. Tebog. Ako ang smooth. Bye-bye, be. Bye-bye, be. Maingon may matilik si be. Bino. Tamang mo na hairlin. May mas imong pagumangton, be. Ha? Prame. Tamang na hairlin. Asa? Na hairlin sa kasada. Oo, uli amin dai. Bye-bye, be. Hello, naman. Gusto naman nakatugo na. Ako bitaw? Ako may kapo. Ang kinitong si Mami nila. Paano lang? Tado ni naman taalas to eh. Bye-bye, Dad. Hindi mo bantar balik? Tsaka na to, magbalik. Kuha. Putian. Ganyan sa kalichut. Kaban kabi? Ito silang tililian. Ha? Tililian.